Sa nasa tamo tago, aning kalibutan na walay dapitan ning lugar nga makatago kita sa atong mga sala. Kaya nga atong mga binuhatan, aning kinabuhiya. Ang tanan dayag ug makita gayod sa iyang mga mata. Kitang tanan maghatag gayud og husay sa iyang atubangan. Inigabot sa adlaw nga kita, iyahan ang pagahukman. Adunay tulo nga klase sa kamatayon, ang wala na to masayri una. Wala ta kahibaw kung kanos sa ta mga mata. Ikaduha, wala ta kahibaw kung unsang paagihata. Mga mata. Ikatulo, wala kita kahibaw kung asa kita. Mga mata. Apan ang pangutana, andam na baka kung unsay ang ihukom sa imo, ha? Kung malangit ba ka or maimpyerno ka? Apan kung ikaw karon dili pa makasiguro, dawatan na si Jesucristo nga mao'y imong manluluwas ug Ginoo. Walay butang nga matago, diha kaniya. Ang atong kasing-kasing ug hunahuna, nakita gayud niya. Kay amiyang presensya, ana sa tanang dapitan ning kalibutan na. Busa samtang may panahon pa, dawaton ta siya ni ining kinabuhian. Kitang tanan maghatag gayud og husay sa iyang atubangan. Inigabot sa adlaw nga kita, iyahan ang pagahukman. Adunay tulo ka klase sa kamatayon, ang wala na to masayri una. Wala ta kahibaw kung kanos sa ta mga mata. Ikaduha, wala ta kahibaw kung unsang paakihata. Mga mata. Ikatulo, wala kita kahibaw kung asa kita. Mga mata. Apan ang pangutana, andam na baka kung unsay ang ihukom sa imo, ha? Kung malangit ba ka or mangimpyerno ka? Apan kung ikaw karon wala pa makasiguro, dawatan na si Jesucristo nga mao'y imong manluluwas ug Ginoo. Hebreo Kapitulo 9,
bersikulo 27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa, ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Duharay padulngan sa atong kalag-inig kamatay nato. Langit ra jud ug impyerno, walay nakabutang nga purgatorio. Busa, dawata na si Hesu Kristo, aron dili kita maimpyerno. Adunay tulog sa klase sa kamatayon, ang wala na atong masairiuna. Wala ta kahibaw kung kano sa ta, mga amato, ikaduha. Wala ta kahibaw kung unsang paagihata, mga amato, ikatulo. Wala ta kahibaw kung asa kita, mga amato. Man ang panggutana, andam na baka kung unsay ang ihukom sa imo, ha? Kung malangit pa ka o mag-impyerno ka. Apan kung ikaw karon wala pa makasiguro, dawatan na si Hesu Kristo nga mao'y imong manluluwas ug Ginoo. Apan kung ikaw karon wala pa makasiguro, dawatan na si Hesu Kristo nga